dahil sa pagpakasala sa kalibutan. Nasabtan ko ang kabililhon sa kaluwasan, nga kinahanglang mapaambit natong tanan. Kay ang matag kalag sa tawo bililhon jud kaayo, pinangga sa tanang binuhat sa atong Ginoo. Karon o Kristohanon, unsa may imong pagtuo sa bililhong panawagan sa atong Ginoo. Dili ta pagapungan ang awhag sa Dios sa dakong panawagan, sa pagtabang sa mga nasaag, na makatultol sa hingpit nga kahayag. Karon sa panahon nato, daghan na saag sa pagtuo, nagkadaghan na sa daang di na motuho kang Kristo. Tungod kay ang sala nagkagrabe na gayud kaayo, nga gipakatag sa gahom sa demonyo. Dili ta pagapungan ang awhag sa Dios sa dakong panawagan, sa pagtabang sa mga nasaag, na makatultol sa hingpit nga kahayag. Dili ta pagapungan ang awhag sa Dios sa dakong panawagan, sa pagtabang sa mga nasaag, na makatultol sa hingpit nga kahayag. Sakit gayud kayo na ang matagkalag mahulog sa impyerno, busa magpagamit sa katuyuan sa atong dili ta pagapungan ang awhag sa Dios sa dakong panawagan.